Kuyugi ko ninyo sa akong laag diri sa Katunggan Hanging Bridge, Taganan, Surigao del Norte. Let's go! Atong i-pass forward aron paspas ta makaabot sa taas ba. So mao na niya ang ilang bridge mga idol, mga kaistoy butoy. Nindot kaayo na yun ang talan-awon pastilan makapawala sa mga gipanghuna-huna nga utang o mga bayronon nga mga bills. Ayaw kay mulingas padayon ta sa atong paglakaw padulong sa pikas aron maabot nato ang tumoy-tumoy sa ilang hanging braids mga idol. Kanindot kaayo daghay mga kabakhawan kana jud ingsa. So fast forward na punta para paspas na makanaog sa hanging bridge. So nakita nato din daghan gyud mga bakhaw or kabakhawan, no? Dayon naapod sila concrete nga bridge nga gibuhat. Unya naay naka-install nga mga solar So ini gabi nindot gud siguro ni kaayo dinhi. So kung kinsa tong wala pa makaari, wala pa makalaag, adto na mo sa taganaan og adto mo diretso sa Katunggan Beach Resorts. Bye-bye!